May bundag ninyong tanan, may isong ko kang Kristo. Kumusta ka mo? Very good. Salamat sa Dios. Karong adlaw, mga igsuon, sa atong mga pagbasa, doon ay mga nindot nga punto sa pamalandong. Ang unang pagbasa, sulat ni San Pablo nga sa taga-Pilipos, nagdapit sa mga taga-Pilipos sa pagbaton o mapausanon nga kasing-kasing. Sama sa Ginoo nga bisan siya Dios, tinuod nga Dios, iyang gidawat ang ug iyang gipuy-an ang pagkatao nato ug ang atong kahimtang. O wala siya makigbatok sa amahan, mapinaagi sa kusog, siya may biya sa iyang Diosnon nga mga gahom aron nga siya makahiusa sa mga tao. O tungod sa iyang pagpausanon, siya gipasidunggan sa Dios. Muna ang murag lesson pagka mapausanon diha sa atong kinabuhi atubangan sa Dios o sa usag-usa. Ang atong salmo, responsoryo Salmo 22, daygon ko ikaw Ginoo diha sa pundok sa imong lungsod. Naghatag ka nato og pagdulunan diha sa kahimayaan sa Dios tungod sa pagpaubos ni Kristo, siya gituboy sa Ginoo sa iyang himaya ug ang tanan sa ilalom sa yuta diha sa yuta sa kalangitan nagday sa Ginoo. Atong murag madungog ang tuno sa mga salmo nga kabahin sa katawhan nga nagday sa Ginoo tungod sa iyang kugma, kalumo o katarong kaayo nganhi kanato. So atong inumduman ang dakong gahom o mga matarong nga mga buhat sa Dios nga iyang gihimo. O iya kining gihimo diha sa atong pakig-uban kanato sa atong kinabuhi o sa atong kahimtang. Daygon ko ikaw Ginoo diha sa pundok sa imong lungsod. Nya ang atong ebanghelyo karong adlaw gikan kang San Lucas kapitulo 14 bersikulo 15 hangtod sa 24. Sumpay kini sa atong ebanghelyo gahapon no nga ang atong Ginoo nagtambag no, sa mga tao nga sa Parisiyo nga ug mag-imbitar ka, imbitar atong di makabayad kay mabaslan niya ka. May nang ang imong imbitahon sa imong kumbira dili makabaos pag imbitar nimo kay bendisyonan ka sa Ginoo, makadawat kag mga kabulahanan gikan sa Ginoo. Busa ang unang bahin sa ebanghelyo, usa sa mga tawo nga nagtambong sa kananan nakadungog adtong gisulti sa Ginoo. Mingon siya, bulahan kadtong makatambong sa kananan dito sa kingharian sa Dios. O kay mao kana ang iyang nakutlo nga pagtulunan sa unang sa miagi nga bahin nining maong ebanghelyo. Nya mao na kini naghatag na pud ang Ginoo og laing sambingay. Naay primero giimbitar wa gyud nanubag kay perting bisiha, magbantay kita ni kini mga busy nga mga tao, always busy. Naay kaduha gikaan giimbitar sa Ginoo nakatambong sa kumbira na pagikuwang ipasuroy pagid sa Ginoo gawas sa lungsod aron nga mapuno ang luna. Unya ningon siya sultihan ta kamo ang first nako nga giimbitar wala gyud nila wala gyud usa nila o nga makatilaw sa akong kumbira na tanawa kaning magbalibad ta sa Ginoo dinhinon gyud tagatilaw ani sa grasya. So something ana. Tingali pod mga igsuon, malandong kita ay mga daghang time sa atong kinabuhi nga imbitaron ta sa Ginoo ba no pag dool niya, pag pangalagad niya. Mutubag yun unta ta, kinasing-kasing ba. No dili ta mag kuan og daghan mga alibays. Kay imbis nga grasya na ni dool nato tungod sa atong ambot o kung saan na selfish po siguro na selfishness ato ra gyud atong kaugalingon kita naon so daghan tay mga alibay malayo na noon ta sa
blessing sa Ginoo ug di na siya mo balik. Matod pa sa Ebanghelyo, wa kay makatilaw atong unang grupo nga akong giimbitar sa kumbira nako. Wa kay makatilaw ato. So yana. So pag ang Ginoo mo imbitar nato, ato gina siyang kanang pamalandungan, mutubag bata o dili ta magkanang daghay mga rason bitaw kay kung daghan tay rason na dili na gyud mo balik ng oportunidad, dili na mo balik ang blessings. Amen. Kada tawag sa Ginoo bililhon. Busa ayaw palabya nga gitawag ka sa unang higayon. Amen. Palihog mo tindog